Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Hello mga listeners, ato sa i-upload karon ang part 4 sa mga mata ni Drusilla. Kung sa dili pa nato sugdan mga listeners, naipipila ka mga pangutana, basahon na sa nato mga listeners, ato ni hatagan pagtagad. Si Rosemary Princess, salamat sir sa part 3, okay kayo. Daghang salamat pud sa imo dia Rosemary Princess. Si Dance Noveloso, kano sa ang part 4 sir? Kung karon naka-upload na juta, Sir Dance, salamat sa imo Dance Noveloso. Si Dads Baskis, daghang salamat busing sa mga mata ni Drusilla part 3 ug daghang usab salamat sa pagbasa sa among mga comment. God bless you always. Daghang jud salamat sa imo Dads Baskis. O kanunay jud ka kasunod sa atong gina-upload nga sa mga mata ni Drusilla. Salamat jud kay si mo diha. Turang comment ni Dance Noveloso, kinsay dayon ani ni Victoria sir, si Budhi ba o si Sandir? Subo ko kaayo kay nagbulag sila ni Budhi. Usbon ako Dance Noveloso, salamat sa imong pagpaminaw. Wala pa kay ko naka-edit ani sa last nga part sa mga mata ni Drusilla. So sa akong na-edit nabalaan dila nato ikuano kay dila nato i-detalig maayo kay para basin dili niya mo ganahan nga ato pud isigutan. Mao lang sad akong itubag nga dili sila magdali ni Budhi. O atang-atangi lang ang atong mga mata ni Drusilla nindot na kay nga damaha. Ug salamat kay sa imo diha Sir Dance sa imong pag-comment. Ug gani lang tamo mga listeners no nga nadyoy adlaw nga dili sad nato ma-upload kay tungod sa atong trabaho. Lisod mong gud kaayo nga dili ta maning kamot. Napod tay magkinahanglan no. Natay mga needs nga para sa ato nga kinahanglan jud ta nga trabaho para pud mga kaunta. Lisod man tinira pud atong saligan nga sa pag-upload kay sa tinuod ng gamay ra jud no. Ug ako lang tamuhan yon mga listeners katong mga mubo lag-ad sinawat nga dili sa nimo escape para pud nga tabang sa ako. Ug di nato dugayon nato nasugdan nato ang part 4 sa mga mata ni Drusilla. Ug karon sa laing sumpay ning atong sugidlanon nga naguluhan, mga mata ni Drusilla. Sander! Mama, napuntahan ako ni Mami. Saan mo ako siya pagtupag? Gipangutana ka ba nila ni Mami nimo? Kabahin sa among bansagon? Sa among kaliwatan? Ngano nakapangutan na ako managsama na? Ngano? Namasin lang ko. Masin maunay rason. Kung nganong ingon sa nalain na si Mami nimo na ako. Kawa magkakula inong naunaan, Budhi. Nganong kahit lang na nausab ang iyong pagtagad na rin ako. Oh, Victoria. Sige na. Sultihin ako, Budhi, para mahipaw ko. Huwag magbalinaw na ang aguna-una. Oh. Oh. Iyan ang napakutan na ang kabayan sa inyong bansagon. Sa inyong kagikan. Sa kagikan ni Mami ni mo. Unsa? Diin ka man di ay, Sander. Naglakwat sa nasab ka, kauban ng imong mga barkada. Sander, ipangutana ka sa imong amahan. Ipangutana ka namo. Diin kagikan. Namatod pa sa mga katabang diri sa bahay. Buntag kang milakaw o karon ka lang na uli. Gabiin na. Ha, grabe giday ni mong bordo-bordo. Gipakuyog ko sa kong amigo, ma'am. Gipauban ko sa probinsya. What? Naabot ka dito sa layo. Nagusa mo ko mo dito. Kuan, nasakit ang iyang lulo. Namawag yung nagpadako niya. Tinuod yun ka ha nang imong gisulti na mo. O rason lang na nimo para ma-justify ang imong pagkalagan. O gawin mong pagsige o barkada-barkada.
Mami. Unsa? Nangutan na gid ay sa kabahin sa bansago ni mami na ako. Budhi. Umato ni Mami. Ang pamilyang Orsini. Mao ang nagpaanto sa mga apuhan. Sa iyang mga ginikanan. Unsa? Budhi. Pero, wa ko'y pakianak, Victoria. Wa na tayo labot sa kagahapon kung unsa man to. Ang importante, ang karon, ang duha na to kagigma. Tuwa man siya sa gawas, Milit, sa Maylon. Ina nga pariyon diri sa komedor. Pakanon na. Nahuman na tayo pangaon siya. Wa pagyod mo rin. Ato lang ang sabto ng atong anak, Rodi. Unsaon, naaman siya problema sa kasing-kasing. O gusto man siya makigsulti ni Bodhi, aron iyang klaruhon kung unsa ginalainan sa mami ni Bodhi niya. Nabatod pa ni Victoria na maayo man kainin niya sa una. Oh, tinuod na. Nihatag siya kaayo sa itong anak sa Miyagi. Pero sa iyong gibuhat ito sa bagong gi-open nga negosyo sa itong higala, nga negosyante usab. Wa ko magkaw yun. Gusto ka? Hasta ko. Wa ako makauyon sa iyang gihimo. Nga magpadungog-dungog siya nato og labaw sa tanan kang Victoria. Iya lang tayong giinsulto sa iyang gihimo. Kung wa naman gani siya ganahin sa atong anak, Rodi, kailangan siya manok para ini. Unta. Dili lang to niya buhaton. Nga naman di ay. O dili lang siya matagad nato. Bahalag iyatang isnabon o unsa. Basta, wa lang siya buhian nga pong nga makaingon tag. Mura siya, way kalainan sa taga-squatter. Mura siya imatsyo sa iyang gihimo. Musab pa ganito siya sa pagpanginsulto nato o sa atong anak nga sa Victoria. Doolon ka gid siya og akong wiktan og istorya. Belinda. Dahil? Diya ka pa sa gawas? Dili ka pang niyapon? Nangaon na sila sa mami ug daddy mo. Yaya. Mao di ay. Mao di nga kami pinasab sa Tita Elma niya ako. Kinahibaw na di ay sa bansago ni Mami. Nga si Mami nga ako. Kaliwat sa mga Orsini. Nga nagpaantusab sa ilang kaliwatan. Ha? Unsa na, Victoria? Kinahanglan nga mahibaw si Mami ini. Para iyang personalan ang Mami ni Budhi. Ang mga siyang pasaylo sa nahimo sa ilang katingguangan sa side sa Mami nila ni Budhi. Ha? Na, Victoria? Naku kayo og sa ang kaliwatan nila ni Mami sa kaliwatan nila ni Tita Elma. Pag nakasabot na ko. Kung nga nang ingon ana ang kakalit ang pagkausap niya, Yaya. Dali sa niya ilalim. Ang ilang ginangatan gikan sa pamilyang Orsini ni Adto. Dili di ay. Ha? Hindi akal din sila yung bahin sa bay. Dili sa may pool. Kasayogo na yung mga bahangin dili ko yun. Dili ba nga may nakaadto naman ka dito sa ancestral house nila ni Victoria? Oo. Ano nang nakapangutan na ako manana? Dito may kagahapon ni Bayrani. Pero dili kito may among rumbo. Nahitabo lang nga naabot mi ditong dapita. Oh. Ha? Dalong naabot mo ko dito. Mao din namang bilakaw kagahapon, kuya. Ang adto lang sa lapit sa akong girlfriend. Nga naman ko no. Unsa may rason? Budhi. Kuya, prangkahilan ko na ko. May gusto ka ba sa akong girlfriend na sa Victoria? Budhi. Kuya,
lalaki sab ko. Ug makasabot kay ko sa mga lihok sa lalaki kung magkagusto sa usa ka babae. Budi, Pila na kahigayon nga makabantay ko nimo. Nga ingon og sa ang kuno nito. Dili ika-deny nga daghan yun ang maatrap ni Victoria. Tungod kay naa kaniya ang tanang hiya sa usa ka babae nga gipangita sa usa ka lalaki. Ug tiyali, na-attract ka lang niya. Pero kutob na niya, kuya. Budi. May nanag-iya na ni Victoria, kuya. Ug ka na. Way lain. Ako. Ug ako lang siya. Ug di mahitabong ipanghatag na ko sa salain. Oh, Budi. Budi, kajut lang. Napa ko'y gusto ng isulti nimo. Budi, Brad! Huwag na siya maminaw na ako. Kung may sutoy lang siya sa paglagaw, balik sa agi. Napamunta ko'y ipangutanan niya importante. Kabahin sa mong ancestral house. Sige na, oy, mamuli na ta. Kaya basin matagbaw niya ito pangitan na to si ate. Ano na lang, uy? Di na ito pagpalabi o kaligod rin sa sapa. Kay, daan ba ito niingon si ate nga di ta pariyon ini sapa. Kay kuya ko na kay diri. Tanaw, uy. Manipong dito si ate nga to kay tanoli. Kay kanya nagkabuog tubig. Saon, naabot man pagluyo. Masugot man sad ka nga. Mga ligo una ta. Usap pa tang mga uli. O... Hala, si ate yun. Iagit ang giapas diri sa may... Hala! Tanawa, si ate iyan ang giapas. Utay, giapas ito ni ate. Dito siya bunal. Usam ko na. May nanawan sa kong... Si Victoria. Siya kanina nangwag. Hello? Victoria? Budi, ay na si mami ni mo. Nga makikita nga kung mami niya. O dili ba? Buwan kami sa inyo. Sabihin siya palihog. What? Bahalag masuko ka na ko, Budi. Basta nakapananghid na ko nimo. Ako nang tawagan si Victoria. Ug ako siyang ingnon nga muanha ko sa ila. Asa ka, Sander? Ayaw kong inan mo lakaw ka na sa. Dili ka maging kapoy o bay. Nala ko yadtoon ka, Jutman. Mubalik ra ko dayon. Kinsam gidang punayan ni mong adto, ha? Sander. Usa ka higala, mami. Ayaw ka balakan. Mubalik ra lagi ko dayon. Bisan asa kay butang Sander, madiriman o dito sa Manila. Sige lang kung makanggalakaw ka uba ng mga barkada. Wa na gid maminaw ay. Uy, batasang pagkanak. Mami, Oh, onsa man? O sa itoyo? Masinog mananghid sa kang mulakaw sama sa imong makuwang. Og mo ato sa babae nga ako nang gidili ni Mami. nga imo pang sila si Victoria. O ang iyang mami. Gusto makikita nimo. Makiksulti. what? Sila? Ha? Ano ka taon? Onsa may rason nga makikita man sila nako og makigsulti? Ngano? Nagpalaban ba ang imong ex sa iyang inahan? O gusto kong pakigsultihan para mabalik na ang akong gipakitang maayo niya ni Adto? Mao ba? Kuan kining... O ikaw ang rason? Nganong gusto silang makikita o makigsulti nako? Ha? Bodhe? Mami, ako nang gisultihan sila si Victoria sa rason. Ug nganong nausab ng imong pagtagad ngadto niya. Ako lang siyang sultihan sa klaro. Kay dako gid kay iyang kahibong. Nganong kalit kilang nausab ngadto niya. Nga unta, sa una, mayo ka man ngadto niya. Imo siyang gisultihan, anak. Nulakaw ka? Asa ka man kuno?
Asa ka man, Victoria? O kinsa may mong kauban sa imong lakaw? Si Bodhe ba? Nagsabot mo nga manlakaw karon? Dili Dili ba nga? si Budhi, mi. Kundili, ang iyang kuya nga si Sander. Gusto siya makikita na ako. Kaya maimportante siyang tuyo. Unsa? Og ato rin ako masayra ng iyang tuyo. Dito sa lugar kung asa mi makita. Ambot, kalabot ba kami ni Budhi unsa. Basta, naara ko na siya importante pagkigsultihan ako. Oo ba? Si Bodhi. Imo nang nasultihan si Bodhi kabahin atong gikasabutan na makikita ta sa iyang inahan. Unya, kung dili mo sugot ang iyang mami, kay mo patigbabag yun ang iyang kasuko o pagdumot na ninyo. Kay kaliwat mo sa iyang gikaligot-gutan. Daddy, Isaon man ninyo, ana. Kung iyang i-reject ang akong pagpagayo og apology, ang akong deep regret tungod sa mga nahitabo sa nangagi. Wala ko'y mahimo pa. Ang man, ug magluhod-luhod ko siyang atubangan ug mohilak og dugo para iya lang mapasaylo ang akong mga apuhan. Ako mga katigwangan tungod sa mga dili maayong mahimo ini ngadto nila. Mami. Mao ba? Imo na dahil sa gisultihan nga. Wa ko lang mahimo, mi. Kaya naman sa gipangutanan ako. Ug iya sa ginakuha ang rason. Kay may misantop man siya una. Ang unsa? Ha? Ang unsa, Budhi? Basta, mahibaw raw niya ka. Kung nagkasulti daw niya mo. Mauntagi sila og time nga inyong maistoryahan. Ang unsa may mga hitabo sa una. Kay unsaon, bisan dugay na kitong hitabo, imo pa magyapang i-brought up hantog karon. Nga, human na naman ta na. Dugay na hitabo. Shut up! Anak ka lang! Ayaw kong sermoni o ayaw kong tudloin sa angay na kong buhaton. Ako ang natao sa una. Og nasultihan sa ako mga ginikanan. Kung unsa sila kalisod ni Anto tungod sa gibuhat sa mga orseni. Para mahuman na mo mga kasuko niya. Pag-istorya mo, og kapusang tanan mga kaligot-got diya sa mundugan. Kay kapoy na kay paminaw, mi. Mami, ibo kong gisagba. Ma'am. Kamu lang unya pagsulti diya ni Daddy. Muadto na ko. Ay, bawal lang unya tamo. Kung ang samay amang gipakigsultihan ni Sander. Patod na lang sa atong driver. Kaya, Ayaw na lang pag-taxi pa. Okay, bye. Magmagahi pa siya. Nabiktima naman gani ang akong apuhan sa klase sa usa ka tunglo sa maldisyon. kinsan sa duga ay nagtungo sa imong great-grandma nga si Drusilla. Umabasab ka to'y kaliwat may black magic o may kalaki nga iya sa dautan. O nga, tinuod yun ang maong tunglo. Ha? Kaliwat nga may black magic? O may kalaki nga gikan sa dautan? Noon, kanang mga tunglo, matinuod man yun na kung may grabe kang gihimo sa imong isang katao, nag-ingo nilang kapa. Pero, kanang magpabilin siyang buhi hangtod ni mga panahon na o nagpabilin pata o labaw sa kanan, may mugawas nga mananap sa iyang baba, adi ba nga sa inyo ni Ana? Pero pagkahuman sa tunglo, nahimo siyang tugan ako nga nagtunglo ni Drusilla kung dili ng ganikini ang may kalaki. Ang kaliwatan ni ini o tingali
may bilhi usab kining mga bitin. Unsa? Rudy, Pagagpas lang ako, ha? Isa pa ba ng mga mamamurang na magbutang o mga mananap sa mga botilya? O ba kini ang ilang suguon ng musun sa lawas sa tao? O sakit sa tao, hantod na mamatay kini. ha? Pero, ang Drusilla, lahi, murabag, murgituyo ka na sa paghimo aron sa pagsakit niya, paghatag o leksyon sa kaliwata sa mga orsini kung unsa sila kabangis kaniadto. Sa ato pa? Grabe gini ay kaayo kadautan ang akong mga apuhan ni Adto. Ang akong mga katigwangan, nagiingon man sila ni Ana. Oh no! Naunsa ka di? Ha, Nadja? Naun kalit man gagahon, no? Huwag ka na yung sa unahan. Oy, ito ba dito ang CR? Kainuon, nakaayo ko. Ikaw na padayon. Kay gusto pa kong maniid anak nila duwa. Soda ng ilang gisudlan na kafe. Ha? Kinsa ba? Ay, hala! Sila lagi na si Sander Victoria. Nag-usap na sila. Nag-date? Unsa man gid imong pakigsultihan ako, Sander? Nga namugos man gid ka sa pagpakikita niya ko karon. Unsa man gid ka importante? Gusto ko anha lang unang kumungutan niyo. Tungod kay nagtuko ko na may nasairan ka sa kabahin ini. Unsay? Victoria, dito sa inyong ancestral house, may mga nabatikdan ka ba dito? O niabot ba sa imong pandungog? Yung ka lang maong babae na nabaniog na karon, na daghan na og napat. Posible nga taara ni nagtagok-tagok dili layo sa inyong ancestral house? Sander? Dili ba? Nga pirmi man mo mag-atuan dito sa inyong ancestral house? Kung kayo mag-atuan ka man, naging kayo mga nadungog, kabahin sa maong linalang. Mahimo ba imo konsultihan? Kung unsay imong mga nadungog, tinya dito? O kung unsa may mga kasikas nga imong nabantayan dito sa maong karaang bay? Ha, Victoria? Mao din ni rason. Nganong gusto ka makikita nga ako karon? Oo, O kuan. kanina pangutan ka man parte sa among ancestral house. May nasulti ba? O nahis ko na inyong mami? Bahin sa ancestral house sa mga orsini. Kuan, kining... Victoria, ang tinuod, ako o ba nga... Naibaw na ko si rason. Nganong nalain na ay inyong mami na ako. Kung nganong nausab na yung pagtagad di rin ako. Ha? Naibaw na ko. O gahastang akong parents. Nga maod ay rason. Nganong nalain na ang inyong mami na ako. Kaya mga orsini, nagkahimo di ay ugili maayo sa inyong mga katiguangan. Ug ako na itong giingnan si Budhi. Nga gusto makigsulti ang akong mami sa imong mami. Aron matapos na ang mga kaligot-got. Ang gihambin sa pamilyang Orsini, dugay na. Ayaw mo kapala ka, Sander. Kami ang mga yug pasaylo ni mami nimo. Sige. Muuna lang ko nimo. Kay base na, karon jud ni mga to sa inyo. Bye, Sander. Ayaw na paglakaw, Victoria. Oh, Sander. Igunita ni Sander ang akong kamot. Iya kong gipaglan sa paglakaw. Ay, no! Ang kamot ni Victoria. Igunita ni Sander. Bakit iyan ang gipaglan na tilit mo lakaw? Kung sa magigka ang ilang na panagsultihan, ganun, murag gipaglan ng gisa ni Sander. Kung sa magigka ang ilang, Ni anak ko, naman akong pangihi. Anya, naon sa naman ka di, ha? Wa pa ka mahuman sa pagmamaritis diri? sayang. Sayang yun na ayo.
Sorry nga. Nakakungkot ka lang yung kamot. Napamugod ko isulti ni mo. Wa pa gid ako masay-say diha nimo ang ako yung tuyo. Ha? Unsay? Abi na ko ang imong tuyo na ako mao ang kalagot sa inyong inahan ni Budhi diri na ako. May lain pa kita ikang tuyo diri na ako. Victoria. Mautong kabahin sa inyong ancestral house dito sa probinsya. Na among nagtuan og sa akong amigo na only survivor tungod sa pag-atake at gitawag og demonyang babae. Ha? Napabutan gani sa akong amigo ang maong babae ug sa iyang pagdagan amo siyang gisundan ni Bayrano ug hantod nga naabot ni dito sa mga ancestral house sa mga Orsini. Unsa? Makalagot. Sala na itong bako. Uy, sala ka man itawang daan. Sige ka man ikaw pas Thailand. Ay, hindi man itaw ka naman chewing na yung panagway ay. Suko man kay dagway dang. Ay, salan. Ay, nagalagot ka ba dang? Sabihin mo ni mami mo kaganina nga iya kang simpaan? Naibaw ka nga. Nakakita di kaskihin mo ni mami na ko nag-try. Ay, kanay! Ay, ukay doon! Ay, maamang gaya pag akong paggawas dito sa kusina, siya naman ako nakita na mo naman to, gitampalong ka naman hinoon sa imong inahan, naglalis mo dahil mo. Kaya, dahil pagka kay, gisag pa na dahil ka ni mami mo. Medyo mag-drawing ng imuhang panagway daw. Sombra na siya. Nahiubos og naglagot na ko siyang himo. Bahala og suko siya. Wala ka ko. Ay, kanay! Ay, shalay dong! Ay, kanay? Ay, hala. Wala kang noon kong siya. Ay, matabi makako ng elma na. Pero kung dilisang konsulti nito kanila, ay, basin ako unya yung kasaban hinoon. Ay, kanay! Tanawan na dyan. Seryoso kay sa lang sultihan, nay. Ako lagi. Huwag nagduda ko, Teddy. Nagduna na yung natibuok na relasyon anong tuwa. Ha? Sa ilan lang mga reaksyon? Sa ilang mga tinanawan sa usap-usap? Nakikis something eh. Picture sila o videohin. O isend sa uyab ni Victoria. Gibudihi. Pero ba, nahibaw ang lalaki sa gibuhat siyang uyab. Okay. Akong buhatan ay mong kiingon. Dito siya magi sa Mount Ancestral House. Ug nagtuon ni sa kumigala. Basin Basin unsa? Ha? Sander? naa siya nagpuyo sa maong karaang bahay. Unsa? Mao tayo mong pagtuo sa sinugdanan o sa akong amigo na akong gikauban sa pag-adto sa maong lugar. Pero sa diyang may nakasulti ni nga tiguang nga caretaker sa Mumbai na usab ang huna-huna. Ha? Sinong ka rin kita nilang kikasulti? Kay caretaker mo ko sa mga ancestral house. Nakaila ka ba yun sa maong caretaker? Dili ba? Kay gawas nga nakakita niya ug sa iyang kaubang duha ka lalaki nga misud sa karaang bay, siya man mismo ang miingon nga siya ang nagatiman sa mga karaang bay sa mga Orsini. Kukuan. Oo. Nakaila ka ayo. Ngayon dili. Kining, unsa pa may inyo mga gipangutanan nga ito niya? O iya mga gitubag diha ninyo? Parte ra sa maong karaang bay, kung kinsa gitag-iya ini. Mao to, miingon siya nga ancestral house kuno ni sa mga Orsini. Ha? Mao to nga nagkahuna-una ko nga kadtong maong karaang bay, mao ang giingon ni budhi nako ninyong giadtuan. Kukuan kining gawas ana. Wa na ba may laing gipanagsultihan og ninang karing? Nang karing gaya niyang pangaan?
Kuan, wa na. Kay nagdali sab siya. O naniya na sab sila dito dapita. Pero sa pa siya makabiya, iya ming giingnan nga dili na magdugay dito dapita. Kay basi na niya kunoy daw tang hitabo na mo dito. Sa ato pa, kay may warning na siya na mo adto, dili na day layo dito nagtago ang mga binuhat. Katong babaeng demonya. Sandy. Yun na. Katubang inyong mga higala nga gipatay. Asa ni dyan itong lupita? Dili na malayo dito? Kay kung mauna, dako gyud og posibilidad nga makaplagantong maong babaeng demonya. Dito ra sa lupita. Dili layo sa inyong ancestral house, Victoria. Gustong makigbalik ang akong higala nitong lupita. Kay tuyo gid niya nga mapatay kadtong kriminal nga dako nga mipatay sa among mga higala. Sandy. Masakdal lang kong taksi. Kasi mga dumgi kong hibaw si Mami na malakaw ko. Kaya iya mga bati ang akong nagpantang sa sakinan. Si Madray, ginibakal siya ang gibabantay ni Mami na ko. Kung malakaw ko, umagaw sa amo. Unsa man itong... Akong tanawin. Kay basi na i-text na ko. Unsa man yung... Si Kuya Sandel o si Victoria. Tingin usa. Seryoso kasi nang nagsultihan ay. Rason naman sa lutong mga gipanulti ni Kuya na ko kaganina. Pero ang tinukot, anaasi lang yung tuyo ni Victoria. May gusto yun siguro siya sa akong girlfriend. Unsa? Milakaw si Bodhi. Elba! Let's go! Maliit na tayo sa atong agtuwa. Ay, kadyot lang. Kaya nagigsulti pa ko ni Duray. Kaparado ba? O ba siya mo sulti ni mag-asa siya mo adto? Ay, salan. Ay, kanay. Ay, wala man mamay. Ay, basta lamang mong yung giingon na ako, no? Ako nagdalunggan niya ba? Niingon man to siya, ma'am. Mas maay pa kung mulakaw siya. Kay, murag galagot lagi to siya, ma'am. Ay, sa imo, ma'am. Kay imo mabuto siyang gisagpay. Kusog kay, ma'am. O ba? Ha! Ayaw na lang ta. Gihimo na na niyang rason para makaadto siya sa ilang. Oh, salan, ma'am. Mingon maday ko no tong iyang uyab nga makigsulti ko na ninako. Well, magpaabot sila kung kanus ako pwede. Ay, kunay. Pero sa pagkatinuod lang, dili ko interesado sa unsa may ilang tuyo nako. Gusto lang kumutanaw sa ilang mga reaksyon. Inigpanghayo na nila og sorry diri nako. Kung mauman gyud ay ilang tumong og tuyo sa pagpakikita diri nako. Ha! Naunsan man nga itong life. Uy, ang itong role ng mga orasa. Mura naman tag mga agent. Kuan sila, Tidi. Inanay nila kalayo. Puro kapantay ka kaganina. Kawas nila anong maong kafe. Ang unsa man. Ang aksyon na pagkupot unta ni Sander sa hawak ni Victoria. Pero iya lang na yung paubos ang iyang kamot. Kadto? Ay, do. Mura naman to siya nag-guide or nag-protect ni Victoria. Kay, ma'am sa mga tao nga misod o migawa sa mga kafe, ay nagisudlan. Kaisog mo na magnaong ay nga nagtanaw na ako. Ano ka na babay? Ayaw kong kina. Na kung unsa may akong isultingan pa ni Bodhi, imo nit ang kuntawan. Ha? Kung saan nang imong gipanulti diha? Oy, Nadja! May plano ko. Ug ang akong plano, nga akong gubon ang ilang relasyon. Hala no! May masama kaya di ang binabalak sa kapwa kong tao? Ay, ginako ni mo, Nadja. Dili lang yung kakapangita og laing lalaki. Gusto gini mo si Bodhi. Usahan lang ko nang imong huna-huna
og focus. Adto na lang ko na ipunte ang imong mga mata sa brad ni budhi. Total, di ganahan masab ka niya, dili ba? Basta dahil ko sa akong buot nga buhaton bayot. Gawas na mahatagan niya kong katumanan ng akong plano. Malingaw pagit ko. Malingaw o malipay ko na may maguba kong relasyon. Ang relasyon nila ni Budhi o Victoria. Nadya! Sige. Buhato na ko ditong tapita. Kaya dito nagpaabot ang aming driver. Salamat sa time. Ug nalipay ko nga imong gyud kong hatagan sa imong gamay nga panahon. Okay ra. Huwag problema. Sige, bye. Ato na ko. Nga naman ko. Dili pa ko gusto mo malakaw na siya. Gusto pa unta ko siya ikauban og dugay ug ako ikasulti. Pero Victoria, kanindot unta kung kita lang unta ang unang nagkita nga unang nagkaabot ang atong mga dahana. Dili gitingali ko masakitan. Sama sa akong experience ako uyab dito sa Manila. Kaya dili na ko maghuna-huna og samahan. Kaya mahimo niya akong traidor sa akong kaugalingong igsuon ni Budhi. Ang akong sila Miring. Si Bayrani mo na namawag. Hello? Bayrani? Saan? Ha? Hello? Budhi? Asa ka karon? Nakita mo karon sa kuya unsa? Ha? Kukuan. O padaw na ko mapauli sa amo. Nalunutay na ka man. Lingon man ka si kuya nimo. Nanahid man ka sa nimong daan na makikita sinako para dili lang kuno ka magun-ahon na og dili maayo. Ug sa may yung iba nagsultihan ni kuya nako. Ma'am, magseryoso pinyo yung mga nagkoy. Unsa? Kuya wagod. Ano na ba man kuno ka? Unsa? May nagsend ako video. Video niya doon sa usa ka cafe. Nagatubang na mo sa pagsultihan ay. Mga seryoso kipag mga naong. Mga ba? Malay uyab. Una uyab. O siyempre, si kuya may laki. Sige mo uyab na to sa usa ka babae. Mamaho ikaw. Unsa pa man imong ipanulti? Og kinsa masab ko rin nag-send nimo og video nga. Ay, unya na tabang istorya parte ana. Inig-anha namo ni mami sa inyong bahay. Murag may lakaw sila si mami o daddy. Kung saan man yung sa pagsultihan na yan. Kung mo dayon ang ilang lakaw ka. Okay. Ako ingnon si mami. Sa sunod na lang. Kana kon, willing siya makisulti ni mami. Kay kung dili, uwa na may mahimo. Ay, sakit man. Pero, ato na lang tingaling dawaton ha. Mga kinahanglan kitang magbuwag. Tungod kay ang among kaliwatan. Iyang kikasilakan. Victoria. Okay. Pagbutang na lang og memo para sa maong meeting ugma. Okay. O sige. Bye. Dili sa biglaling ning magdaog negosyo. Labad sa o. Saman. Padayon ba niyo pagpanlakaw karon ni Victoria? Ko pa man siya maabot. May busina na sa sakinan. Sila na gina. Si Victoria ang driver. Ako na lang sugaton sa Victoria sa gawas. Patawagan si Budhi kung naabang yang mami karon sa bahay. Unsa? O nag-isulti ni Budhi ni mo. O imo nung gato siyang nainan ka kanina.
nga gusto makigsulti si mami mo ni mami niya. Victoria? Yes, Dad. Pero, iya natin nga ng gibaliwa ang sa may giingon ni Budhi niya. Sige na lang. Ato na lang sabton. Negosyante sa banginahan ni Budhi. O kadaghanan sa iyang negosyo. Hands-on siya sa iyang negosyo. Natural nga mabisigin siya. Mao nga ato na lang gising sabton. O paamuton kung kano sa siya pwede. Kinsa kay tawron sa bay. Usayo naman ko ni Ugma ni Bayrani. Makigbalik na sa Masya sa mga David. Kung asa, may di magkapaduntong maong dingon niyang babae. Bayo, kiniyak ako yan. Budhi. Si Budhi, ino mo sa isog kayo nga. Ikaw doon siguro ang rason. Nga murag okay na lang sa Victoria. Nga magkabuwag na lang ni. Ikaw doon siguro ang rason. Kinip. Buda! Ikaw doon supag! Naabot na gid taon ta sa among house. Ikapoy ko sa atong paglaag sa mall o sa atong pagsoray-soray. May nakita lang nindot nga salida. Kasi nindot nga salida. Unsa pa? Ang akong video nga gisend ni Budhi. Bisan pag maura to'y ilang gihimo. Pero sa side ni Budhi nga uyab ni Victoria, maglain gid ang iyang buot. Ang iyang huna-huna. Nabalaka mo ko siya mong gihimo. Ay, Nadja. Ngano nakasulti ka ba, Nana? Yan ang dili. Kay dili raman sila si Budhi o Victoria ang maepektuhan ng imong mga gihimo. Ang relasyon lang ni Budhi o ni Sander isip maragsuon. Magkaaway na hinuon o niya silang duha tungod sa silnos. Kuan, kining Tanawa. Huwag ka magkapingog. Kining-kining kuan na lang ka. Sa ato pa, wala ni mo hunahunaan. Kung sa may mga himong linugdangan, anang imong mga gihimo? Kung sa man ganing mahitabo sa duha, ikaw yun mabasol. Budhi, unsa ba? Budhi, sura ka lang kasuko. Kung ganong imo magpapasangin lang ang butanga, nawa magpay kalibutan kung sa may imong gikasukan. Kisa ba mo unsa ba? Imo ba yun kung Imo ko balagoton. Agay! Ang akong kamutong yan! Gusto na! Uy, na ang akong kamot! Ang imong tail! Kung lagi ka sa kuryok! Mag-lisod ko sa paginawa! Ito kong ipatiran! meron ka ba? Na magpadaka man dayon sa imong emosyon. Pangutaan ako na kong tarong. Usa ka ba masuko og tudo? Huwag ka ko mahibaw kung unsa di imong nasukan. Usa ba imong nasukan, ha? Nga nananghid naman ko ni mong daan. Nga akong pagkikitaan si Victoria. Nakikita ko niya og nakigsulti. Tungod kay na ako'y gustong masayran, kabahin silang ancestral house nga among naagtuan ni Bayrani, nga akong amigo. Nga diriyot sa babatay adtong maong gibunyang babay. Unsa? Unsa? Sayong milakaw si Sander? Ug asa man kuno sa paingon bray. Ug nanuwa man siya manangin namo nga may lakon diay siya. Ay, kunay. Ay, siya lang mo, sir. Ay, nakatulog pa mo ko mo, sir. Ma'am. Ay, kunay. Huwag mo ito, ay. Naingon si Siniko nga. Kumunta ko na mo, kung asa kung siya paingon. Ipaingon ko na mo nga may ubang ko si Sinigala. Kaya na ako sila importante nga tuon. Nasab? Bisan unsa na malay iyang irason. Og puro lang sa importante. Ano naman siya magklaro kung unsa gid ang ilang lakton? Wa taha siya mo apil anang mga illegal na buhat.
illegal nga mga negosyo sama sa drugs. Unsa? Ano ka ba'y? Pahilo mo kay ka. Suman, nibati kang kabala ka. Yan ikanuhi kayo na itong pag-anto dito. Naalam ko yung ng mamay. Kabahin sa mong problema sa amo. Kini, Bayrani, ganun dili na malami na ito ipaabot sa mga tinugyanan sa balaod. Karon sila may bahala nga musulbad ni ining maong kaso. Sila ang may kakayahan. Kay sila man ang naay mga armas. O dili man tingali ingon nga dili sila matuoy ini. Kay naabiyay pila ka mga magkapangutuod nga tinuod ang atong mga akusasyon kabahin sa mga kriminal. O sige lang ba? Kung ato naging matino kung asa sa magtago. O failure na sa atong tinguha nga pagpatay niya. Ang mga tinugyan na sa balaod, ang bahala itong bayan. Bayrani, Pero sa akong kasing-kasing bay, mas gusto gid ko nga ako magpatay sa mga pinuhat. Gusto rin ko mapatuon siya kung gagalingon. Nagklik ko taluan. Nga pwede na ko atubangon sa bisan kinsa. Basta, na ako sa gusto. Maglabaw sa tanan. Ang si bisan kisang tao ang mapatay sa ako mga mahal sa kinabuhi. O dili ba, sa ako mga higala. Bayrani. Langguray, Ay, kanay. huwag mo lagi eskulya sa taas. Dito sa iyang gibalingan ng kwarto. Asan siya ng Langguray? Siya lang, dong. Ay, ganina naman milakaw, dong. Sa'yo ko kaganina buntag. Mao ba? Milakaw din siya? Oh? Ay, gusto lang ko ngayon suri niya. Kay, nakasaan magod ko niya. Ay, kanay. Siya lamang nakasala ka, dong? Ha? Nakasala ka niya? Nihukom na dahil ko lang. Maong nagkaaway ni kagabi eh. Ay, kanay. Siya lang ko, dong. Hala ko yawagan. Siya lang sa klasiya sa away, dong. Huwag yan mo sa mong dapitan ko nag-aaway? Wala man kami makakita nga kami mga katabang din sa balay na nag-aaway ka mo? Dito may sa Milo nag-aaway ni Kuya nang Uy, nagkalayagan niya agad eh. O nakapasakit eh. Nasumbagan din ako siya physically. ay kanay. Siya lang ko di ay. Mao ka rin hitabo ka ninyo daw. O kuya, huwag ninyo kong duhagan. Ay maayo gani kay wala mo magamit ang mga hinagiban. Kay na, siya na malang taon kung magkapinsulay ka mong duha. Mawag nang. Ay, nasayap din ko. Ako din yung yukman si... Katong nagyagin ang nakaingon na itong tanan. Siya gid. Ay, kanay, hay! Ay, siya lang ka man taon dong, oy. Uy, mamutis na pwede ka man tawan. Ano naman, hala, paspas ka mamilakaw ang taon dong. Kung sila nagdaan na doon. Ako yung mga importante, mga pamutanan niya. Siya lang ka na. Hala, ay kanay, wala na siya maminaw pag anaka. Maadto ko na siya silang Nadia. Ay, siya lang kayang tuyo dito. Ano nasuko man to siya ni Nadia. Mabalik na tayo sa dapit. Kung diyan tamiyanhin sa miyaging adlaw. Sa iyong pagtugon, Sander. Huwag ka magpuyog ka itong babae nga impakta o diwiya anong maugkarang bay. Ano kung nagkasulti ka na Bayrani? Ganun, magpuyo masab ko siya diha. Sa ato pa. Nga ang taghiya niya ng maong ancestral house, may tinaguan. Nga may naglimay nga misteryo anong bayan. Nga ba, Bayrani? Ay, ikapoy naman yung taon ko, ay. Ay, sala. Sila ko na kumuha, Diyos kaya ang bay. Ugma nilang pagtingali ko manlimpyo dito sa ancestral house. Kaya di na magkayas lawas tiguan.
Galain na gibling akong lawas kay gabi kay kakapoy. Ikaw kagbalik. Ikaw tong tiguang na akong nakita sa miaging adlaw. Ikaw to! Josia! Ayaw siya kung siya! Apo ko siya! Nagyaya ni mo sa una! Ihatag ka na ko ang matanong babae! Ihatag siya ka na ko! Siyalan mo ato. Oy! Siyalan ikaw man di kituhod yung budi. Siyalan may ato. Nangita kang dayan siya. Oo. Ibalhin kong tawag niya, no? Naku, importanteng ipangutana niya. Siyalan man, di kalamang mo dayon? Dali, dayon, oy! Kaya akong tuwagos, Inday. Dili na kinahanglan. Yan ako. Ay, kaya na rin paingos daya dya, oh. Day! Si Budi, oh, na ako nagtuyo ni mo. Hala, sige lang. Kayaan daw na mo. Ay! Nasuray mo lagi ka diri sa amo. Dali! Sod, ari ka diri mag-istoryahanay diri sa sod sa mga taran? Ayun. Hindi naman still. Nala ko'y gamay ipangutana ni mo. Ug sultihi ko sa tinuod. Nanong mo maling himo? Ha? Budi! Gusto ko ang nani Budi. Naglakot ka ni siya sa akong himo. Ihatag tong matanong babae na misampit niyo og lula sa miyagi. Gikinahanglan ko siya. Gikinahanglan siya sa mananap. Naniasay lang sa akong galangan. Busa! Ihatag siya ka na ako! Sila! Mabalasyon! Nagaghatag na tagapayahuda! Uhi ka pa! Dapat dugay ka sa utang na matay! Hindi mo nahitabok mga nabuhi ka pa hanggang karoon! Sa makauntis ka na ang panahon! Nagdago kay mga itig ng mga tao! Dapat iiwi ayaw kay mong hisul! Ngayon ka, natiguan ka pagay kanya ko. Nangunot na unta ka pagayong ninang panyag. Maglisunan tikas paglakaw. Hinay na unta kay kaglihok. Dili kay ihurayo ipapaihon na nagpapilit kagihapang batanyon. Lalo na kaila ka kaya ko. Si Kensa ka man! Ngano, nasayod ka sa kinatibukan kong pagkatao. Si Kensa ka magyod! Kay kaliwat ko, siya nahimo mong yayakan niya. At may mga nagtungag ko, pagkini mo. Sadyang buhi ang iyaan ko sa akong inahan na matod pa nahimo katabang sinong panimay o imong ilang yaya. Sasiya,
kanyang nasimong kalamhan. Kakanyang nasimong huna kasing-kasing. Kakanyang pagpatag mga tao. Sabi na Diyog, ang mga bata ng babae ay magpamatay. Magikuhaan mo sila mga kasing-kasing. Oh! Tubag ako. Diin na katong tungra. Nalungin mo mang nakuha ng picture sila si Kuya o Victoria. O kung sa may motibo mo, Anton, ha? Lydia? Napagid ka? Unsay akong motibo? Higala ta. Kababata. O gusto lang kong makatabang nimo. Kaya sa ibang kalibutan. Kung may gihimo sila sa hilong. Mauragid ka na imong intensyon? O gusto lang kang magkabuwag ni og si Victoria para malipay ka? Mo ba lang imong intensyon, Nadia? Josiah, ngayon mo magkahigibuhat mapatay ang mga babae kayo na biktima. Ngayon mo magsingkuhain dyan sa iyang mga kasing-kasing. Kung para nila, huwag mga kasing-kasing ang akong mga ginikanan. Ang kaliwatan sa mga orsini. Ug mao'y rason nga ila kong gimaldisyon ug sama ni ini karon. Pues, may agong sab sila sa akong kabangis. Kung para nila, wa mi mga kasing-kasing. Ug mao'y hinungdan nga naimansab ko ni ini karon. Pues, away lang saga, nakuhaan ko kasing-kasing ang ilang mga anak. Kung ang akong ginikanan, ilang gikuhaan sa usa ni ining anak, numao ako. Tungod sa ilang gahimang pagmaldisyon kanako. Pues, himuon kong mangtas ang akong kaugalingon nga sama sa kabangis nga mananap. Buhaan ko usab og mga babaeng anak ang ilang mga ginikanan. Maupagkani ang ilang pagkahimpit na pagkadalaga. Pamatyon ko sila o kuhaan ko sa ilang mga kasing-kasing. Huwag siya! Lagi! Unsa ka nang imong mga gipanulti? Unsa? Mangutahan na ka pa? Suma! Ikaw may naghimo sa imong. Di ba ako kagod kung unsa imong motibo? Ikaw ba'y tabangan? Ako ba'y imong himong dautan? Bahala kasi mong kinabuhi, oy! Kung ingon man ka, anak, kabuang atong Victoria nga maluibon, pauli sa inyo! Oh, iya kong gilambahan silang gate. Wa jay kasing-kasing ha. Pues, managsama na tang way mga kasing-kasing. Malayo na ako ka na mong kayo sa so! Atong mapatay ang maong dakong bitin. Mabot untang mapatay atong maong iro nga tuan na. Nagkadaga na. Ug murag may paingon anang gamay nga bahay sa unahan. Kadagang bitin mo ang lugar. Daghan mong gud og kasagbutan dinhi. Mao nga mag-expect naman ta nga naay bitin o mga lang mananapling lugar ha. Di sabgat tungod kay
Kaya existo na ang babae na may biting yung magawas yung papa. Ha? Ug ang iyang mga mata. Mahimo rin sama sa bitin. Kung naam si gustong bitinhon o patyo. Bayrani. Tanawa. May babae nga nagdagan sa unahan. O pura si gikan anong baya. Karang atong nakita gikan diri sa atong gibarukan na. Ang mga babae. Ang sige na ngayon sulo mo. Anong ingon sa... Siya siguro to, bay. Ubasin na. Naasi magpuyoan ng maong gamay. Bay. Pato ka suwayar og anak ng maong bay. O sige, bay, Rani. Suwaya na tog susi ka ng maong bay. Iyang gigikanan o gikausan. Tara! Salamat sa tubig, Yaya Milet. Kining, day, sa dili pa ko magawas din sa imong kwarto, day ba? Na magdas imong mga bulingon. Pwede pa ko mangutanan niyo, day? Mangutana sa unsa, Yaya Milet. Murag, may lamo ka mong una. May problema ba, day Victoria? Kaso lang ako muna, Yaya. O kusab. May gikabalakan sa ko. Ingahingpit ni masayra nila ni Sander ang kabahin sa maong babae. Babay? Wala sa babayan, ha? Day Victoria? Sorry, Yaya. Ganahan mo kumusulti ni mo ini. Pero dili ko ganahan nga. Ari magagikan na ako ang mong istorya. Kaya basi masuko niya si Mami Belenda na ako. Ha? Yan ata sa Mumbai. Di na. Atong nakita nga bigdagan itong mga babae. Nga kinaraan og sinila. Kinaraan og sinubukan. Kung maong niya ikipuy ang sa mga babae. Nga niya. Ako ginagawa. Bayrani, nakikini mo. May mga tingog gikan sa soda ng mga babae. Pasiro ka. Hayang tagkatawaran. Ngandam na tandaan. Kaya soda. Mahimutan niya atas kakuyaw. Ako ay mahayong katawaran. Kung ang dama lang sa bangong armastaan. Kung tabang kong paningit sa palibot. Eh, mahayong na katawaran. O sige. Mahayong katawaran. Panyabang sa buwan. Bayrani, tarawa. Dili pa. Siya magtong guwang na babae. Namurag caretaker sa mga karaang bahay nga atong nalapyan. Gusto ka? Siya tuod. Hello? Buddy? Hello? Victoria? Salamat ngayon gitubag ang imong cellphone. Kining... di ba mo mga karon diri sa bahay? Mulakaw ra ba si Mami? Mulakaw sa kadiyot o mabalik ka sa siya dayon. Ang kuwan, muadto ra siya og kadiyot sa doktor. O mabalik din siya. Unsa man? Mudayon ba ang imong mami nga magigsulti sa kong mami? Para sa magkasulti ta? Buddy, tingali ako ubanan si Mami niya sa inyo. Para formal siya makapangayog pasaylo ni Mami niyo. O para na sa tanan niya na argabyada sa kaliwatan sa pamilya Corsini. How about us? Di ba itong mag-istorya kabayan sa itong wapag sinimtanay kagabi? Gusto ko mga yung sorry. Kung naman ko'y nasulting nga wa ni mo mauyan ni o nakapasakit sa imong balatian. Buddy, dili lang ulit na mag-istorya para anak. Nasayod ka na.
nga ang imong kinahana. Dili na ganahan ako. Ug iya na kong ikontrahan. Tungod sa rason nagkaliwat ko sa mga orsini. Nga nagkaduot og grabing samad sa ilang balatian. Ug ngadto na sa balatian sa imong kinahana. Ug kung sa may buot imong pasabutan ng pagkasulti, ha? Ayaw kong ginang, nga. Natungod, ana. Okay rin naman, nga. Nga magkabuwag na lang kita. Mao ba? Victoria? Kaya mga batyerong mga lalaki, ako gikasultis ni Agi o naghis ko kabalin siya. Kami ito manan. Kung bibalik yun mi, kaya dili na mahimutan nga akong suod nga amigo. Tungod sa mahitabo sa amo sab ng mga higala, nga napatay atong gitawag og babaeng demonya. Manang? Mihila ka? Manang? Mihila ka? Mura ka magkurog. Basta may kalibutan na sa itong nakita ka ganina. Katunga ang babae nga. Siya, kaya babae yung ipangita. Huwag ipanggayo ako nga pong babae. Nagbuot ko niya bitimahon. O kuhaan kinisiyang kasing-kasing. Unsa? Buot niya bitimahon ang iyong apo? Masalan, Dad! Ang naluto ng imong ipaluto ka na ako. Ito imong pabulito. Ang ubi rice cake. O nagluto sa bibing kang malagka. Lami ka na kung paghimo ng masalan. Kanay ka. Uy! Nandoy. Unsa mo kiti mailhan sa babae nga. Kanang mahal gid kang tinuray. Ay, kanay? Ay, yung ay? Ay, salang ko nang nang pangutanag, ah. Ay, ano nagkapangutanag ka bang ganyan? Nagil ka na ako? Minsan pa tingali kung maguntahan na pang isig kaginikanan. Kung mahal ni mong usa ka tao, imo ginang ipaglaban. Dili ba lang? Ay, kanay! Ay, oo, ay! Ay, salang gitawan! Ay, magid, ay, magid, ay! Makagid, ay, makagid! Ako gani sa kong bahinan. Ako mang ipaglaban ng aming relasyon. Bisan pa man supak pang ako, mami. Pero, anong siya? Hindi man naniyahin mo unang. Kung tinuod pa nga mahal ko niya, nang hindi man niya ipaglaban ng aming relasyon. Uy! Ano mag-give up man dayon siya nang? Ano man? Nandoy. Ay, kanay! Ay, salang gitawan na, ay! Ay, di mo lang na giday ka niya doang? Nagbulag na giday mo ni India Victoria doang? Oh, Melanie. Padung nga mong ngikit. Unsa ba na? Disidido gid ka? Maari una ta sa ila? Ay, mahal ka mabawi. Nanghapon na tag-info. Kung asa gina nagtago-tago ka itong mga babae na kriminal. Ano na? Ay? Asa mo itong babae tingwa nga sinangkain? Manguha mo ko to siya og kahoy para sugnod siyang lutuon nga kanon og sudan. Ay, nakabantay ka. Nasin hisgutan ka ganina. Nabasin ang maong babae. Posible. Pinay nag-istar o nagpuyo sa usa ka langob. Nakadungog ko pagsulti niya, ana. Pero, dili siya sure kung nasang langob ba. Kaya naamang kuno'y duha ka langob diha sa unahan nga ang mga tao dugay na nga dili mo duol ini. Kaya, kung naa ko ni musudi ni, dili na makagawas.
mao ko na bay. Ato na lang isulti sa mga tinugyanan sa balaod. Dili lang ta magpakahiro. Kayo, wa man tidag-anan niya. Kay matod pa ni ng karing. Bisan og masamad pa kuno ang maong babaeng demonya. Maulian ra ko ni. Ug wa sila mahibaw kung unsa gyud makapatay ni. Bay, nga ginipatyanan. Ug kinahanglan nga ato gyud ang masayran. Ngano sabid ka? Nga kargadong patsyon niya. Mga babae man ng mga batanon. O sa may iyang rason. O, silang ka rin. Wa mo sa agdahan siya ideya. Kung anong gibuhat pa sa mga babae, magitawag na itong demonya. Unsa may ato ni mo ng garing, nanawag ka man. Ay, ma'am! Ay, may duha ka mga lalaki ba ganoon? Nangyagaroon nila sa mo? O nangita siya'y maong babae na maglipagay sa ilang igala? O siya nga ako nang nahisgutan himos biyagi, ma'am? Ha? Ibalik ni Sab sila. Ay, ma'am! Kutakukot mo ako sa puto nga. Lamang mo ka na siya pagis magkandagi ko siya. At ko ang titingin ako o silang sutihan, ma'am. Okay naman ni mo. Ayaw lang ng karing. Itingaling, hasta mi, makahig sa kaligot-got sa mga tao nga nabiktimaan ng dosena. Oo niya, mambiling ka. Tinuod. Ako siyang great-grandparent. Pero, dili sa mahimo nga magpabilin siyang buhi tungod kay daghan na kaay siyang ni Purhisyo. Angay lang, napapahuwayo na siya sa hingpit ng karing. Uy, mambiling ka. Usungan. Abangat lang kita sa ilang budhi karon. Kay makigsulti ka sa mami ni budhi. Usungan. Madayon ta? Doray! Doray! Sa manaabot na ba si Sander? Gabiin na. Wa pa siya maabot? Ay, siya ma'am. Ay, siya lang ma'am. Ay, ma'am. Nanginginig kayo, ma'am. May nangita na ako. Kensa? Oh, kamo? Ipahibutang nila ng karing niya. Ang pagkaon doon sa ilang lamisa na kahoy. Kung kita dyan sa gawas, kaya mo tigil nagkagabiyon. Bagyod. Kining nagaring, dili ka ba nailan nga ikaw rang usay ng inubay? Dili ka ba mahadlok? Labi na atong nahitabo ni mo kaganina, nga gisa ka kaadtong maong demonyang babae? Ay, bakit ko'y kaubang giridong? Magpaupay lang ko sa akong mga apo. Pero mas gipili niya ako matinusay lang una ko dire. Kaysa maamong pa na siya. Pumabait man to si Drusilla dire. Drusilla? Drusilla? Kasi ba ng Drusilla ang imong gihinganlan ng karing? Mao ba na siya katong babae nga naila nga gitawag nga babaeng demonya? Kamo? Liya mo din sa amo. Nasultihan naman tingali ka ni Budhi tita na mga rini sa ako, mami. Kay para na anay closure. Awan sa may mga nahitabo sa langagi. Na magpinasayloay nilang unta. O mawa na mga kasuko. Mga kaligot-got o mga pagdumot. Bisan pa, ugwa ko yung sahiran sa mga nahitabo sa miagi. Sa gihimo sa akong mga katigwangan, ako na rin mga yung pasaylo diha nimo. O para sa imong mga kalimatan na napasakitan sa pamilyang Orsini. Hinaot pa unta ka. Naihatag mo ang pasaylo para sa akong mga katigwangan.
Para kami nga nag-exist na karuna. Ilaban na gyud sa akong anak na si Victoria. Dili na siya mapasakitan pa sa imong mga kalakot. Ug maapil pa hinuon ang ilang maayong relasyon, isip manag-uyab. Sayon ra kaayo ang pagpangayo ug pasaylo. Pero dili na mabalik pa ang unsa may naguba. O naduot nga kadautan sa imong katiguangan sa akong kaliwatan. Sa ato pa, mas ganahan pa rin ka? Nga mas pilion pa rin mo ang magpabiling magdumot sa mga tao nga mga inosente nga way kalibutan sa mga hitabo sa una? Unsa man ang kasihan sa panghuna-huna? Oh, let me remind you, sir. Ani akas sa mong kaugalingon ug ayaw kalimot alak. Nahibaw ko. Pero, di pa hinumduman lasap ka. Nga kini mga tao nga nagbarog karon sa imong katubangan. Wa kilabot sa unsa may hitabo sa unang panahon. O ikaw, wa sab ka itong panahonan. Wa ka pa mag-exist. Pero, ano ba? Nga imo man hinoong kiduntan ang mga tao ngay labot sa nahitabo sa biyagi. You're unbelievable. Unsa may gusto ni mga akong buhaton para malubong na sa hingpit ka ng mga kasuko o mga kalikot-got sa imong kasing-kasing. Kay basin pinaagi, ana. Mahunong na ang maong maldisyon o tumulo. Unsa? Tunglo? Nga nang nag-iskot ka, ana? Kinsay gitunglo? Gitunglo ba sa imong pamilya? Unang karing, kinsa mo ng pangalan nga Drusilla na imong gilitok? Kadto ba ng mga kriminal nga buot sa ganing mabiktima sa imong kaugalingong apo? Mawan karing? Nasipin ko. Ganito na ko. Nangahay ni Drusilla ni mga lalakihan na dayo at sa mong tabi. Ang Drusilla ba ang pagan at tumaong babae ng karing? O nanong hibawang kasi ang pagan? May nasayran ka ba? O idea kung si kinsa pud kadtong maong babae, ha? Nang karing? O di man siya gikan? O ganong ingon anak man siya? Ako ay nagkikini. Nang karing, kung may nasayran ka parte sa maong babae, sultihin eh. Masin pa di eh. Pinaagi anak, ato nang mapahunong ang iyang pagkadautan. O ganun, tabangin eh. Atagin niya sa background anong maong babae. Anong babaeng demonya. Para nami niya kung unsaon mo siya sa pagpatay. Nang karing, basin og may nasayran ka, kung unsa diyoy Ako nasayran pati siya bakal. Igawan niya kung nadungog sa uban ng iyang panganga na maong si Drusilla. kinsa man siya nang karing. Basin na amin makuha ng impormasyon ug among matrace ang iyang pagkasiya ug ang rason nganong mapatay man siya og mga batan-ong mga babae ug kuhaon pagid ang kasing-kasing sa iyang mga mabiktima. Hindi ka sila sa Victoria? Hindi ka sila sa amo? Sultihi ko. Kinsa may gitunglo sa inyo? O kinsa may naghimuan? Kung saan nang gibanutin mo kami ug ano nag-hisgot man siya parte ng utanga. Si Victoria, nakakita siya sa kong pagkanaugikan sa taas. Bitanaw siya na ko. Si Mami, iyong isundan ng mga mata ni Victoria. Ug bilingi si Mami sa iyang Rio. Di inagbarog ko sa iyang Rio. Maayo kay nanaog ka na, Buddy. Maayo na makadungog ka. Kung unsay akong itubag sa ilang ipangayo karon diri nako. Giubanan jud ni Victoria ang iyang mami. Aron kunuhay mangayo og pasaylo diri nako. Para sa makasasa og dautan niyang mga kaliwatan. Mangingilog og yuta og mga kriminal.
Mami! Ya ka lang, budhi. Di ko gustong mo dool ka o magpadool ining babae nga kaliwat sa mga madaog-daugon, mga ilugan o kriminal nga mga orsene. Mami! Walang sige kagbalik-balik, anak. O sa lang labot na wa man sila magtaon sa una. O mausap ka. Mga hikalimti ang mga hitabo sa una. Ayaw nang padayon kag pagdumot sa tao nga way sain mo. Sana, ma'am! Shut up! Ayaw kong lekture! Mami, tanong ba? Daddy, tanong. Dili na tanong Mas maayo pag manlakaw na mo. Kay wag yun may mapaabot di ka na ako nga pasaylo. Mami! Belinda, tana na lang. Pamiya lang tadi sila. Kung nahibaw pa mi, labi na gyud ako nga ingon anak ka di ay katiga. Dili na lang unta mi magpatuga-tuga pa o maghago sa pag-anhi diri sa inyo. Mao ba? Kung mao na, sorry nga nahago mo. Makabiya na mo. Og ikaw, Victoria, ayaw na lang pagdahong nga makagusto pa ko nimo para sa akong anak. Mami! Onsa, modool ka na babayhana? Noong ka! Ayaw nagkipakiglambigit pa anong kaliwata. Kay dako kay na silang sa akong ginikanan. Sa akong mga kaliwatan. Belinda, tanong mo. Victoria, tara, bawas na ta. Ganito na, Dad. Nalang ko'y gustong isulti. Sa dili pa naman lakaw. Ano? Gusto ka ba magdrama sa kwatubangan? O sige, hatagan ikaw time. Mag-drama. Nasayop ka. Dili ko makamauhan na. Ang ako nakamauhan niya. Maura ni. Nagdili na ako ipamugos ang akong kaugalingon sa tao nga may gusto na ako. Di ka ganahan ako. Labaw nang wa ko makauyon ni mo. Oh, shit! Unsa magrisunod nga mahitabo, sundan gid ninyo kanunay, bantang mga sumpay, ninyong sugilangon nga naguluhan, mga mata ni Drosela. Ug mao tong mga listeners atong part 4 sa mga mata dito sila. Ug salamat today sa tanang nag-comment sa tuwa na isa sa na-appeal sa ato pag vlog ug ako dahil ni shout out sa para sa pang outer vlog. Shout out na ko si Rosemary Princess, si Dance Naguloso, shout out mo da sir. Si Dads Baskis, shout out mo da Dads Baskis. Ug mao tong listeners, atong pipila ka mga nag-comment sa to atong i-shout out karon. O akong paibaw sa inyong mga listeners katong ito ang naghulat sa Palamay Drama. Ulat-ulati lang po mga listeners, no? Nag-edit na sad ko og daghan para kanang ma-plaster na ko, mahanain na ko tanan para matuloy-tuloy lang po ng atong pag-upload. Salamat jud kay sa inyong mga listeners na nadyo mo pirmi ga suporta og paminaw sa atong mga drama. O salamat jud kayo.